Hello guys, good afternoon. Ako ipakita ninyo ang basakan diri sa mua. Tan-away lang basakan guys. Look. Mo na ilang basakan guys. Ang basakan nila humay. Ang hilang humay guys, ngani. Mo na ilang farm guys diri sa Korea. Mo ni. We. We. Ish. Nahadlok ang Koreano sa kuan. Hambubuyog. Mo ni ilahang basakan diri sa Korea. Din mo ano ilang mga farm guys. Ilang farms ilahang murag kuan nilag baybay nga baybay sa kuan. Gihimon nilag baybay. Mo ni ilang farm guys. Bye-bye. Mo ni nga kuan. Para kung tingtugnaw dili mamatay ang ilang tanom. Mo nang ilang gipotos og silopin ba niya siya? Plastic nga silopin. Na kinipod siya guys. Ang kuan nila guys, ang gitanom nila guys, buwak. Mga buwak ilang gitanom. Nindot unta musod guys, pero brag di na to kaila ang tag-iya ani. Din wala po'y tao guys. Kaya nanguli na kay hapon naman. Mo po na guys. Milang mga tanom. Na ako mga anak guys. Nga na sila magbanding. Magbanding. Tanawa ilang humay guys, nagbusog na. Din ang ilang mga sili guys, ingana ang forma silang mga sili. Ilawom sa kuan. Ilawom sa kuan, bye-bye pa kana. Mga sili nila. Tanawa ra ko na akong mga anak guys. Mura dyan ilang lingaw. Dagko guys lang basak dire guys. Di na magtuwad ta, magtanom adi gid matabag tuwad-tuwad. Kailangan tid og kuan kay dagko kay nga luwang. Tapos ang ikuan ninyo guys ang sibuyas. May tanom sila nga sibuyas guys. Sibuyas, tanawa ilang mga sibuyas guys, dagko kaayo. Dagko kayo guys, kita ninyo, grabing dagko ah. Yedira kill soshime pemi samen salnaw ako doon. Then ang tanong ani sa una guys, kaning mga farm, kini nga farm kini ni kuan buwak gyapon nilang pangtanom guys. Tapos kini siya strawberry. 얘들아 사진 ay lawa kaka sa kaka sa ilaha day guys, bakay dagko kay lag mga kaka guys, tanawang kaka sa to ilaha dagko kayo damang og sa to apa ni mahimo na ning kuan makadaog na taan dagko kayo mamaak man ni siya. Buktot misalnya sa damang. Tanam nila yung strawberry guys. Mutsinggis sa. Na ilahan ng gikuan guys, dagko kaayo. Unsa kay itanom na nila.
Moy ilang mga farms guys. Masa kay tanaman nila. Mukbaw ko sa pang tanam na nila. Basak diri guys. Di sila mahudtan og kuan guys. Basta mag-ani na gani. Oh, kaisa ra sila mag-ani sa usa ka tuig tapos ilang bugas. Dili nila mahurot og kaon sa usa ka tuig guys. Nga na sila kagagmay siguro sila mukha og bugas. Bo. Ano? Maunta ka. Oh, na ni guys, ang tanan nila nga kuan. Pero kanang naka-orange bitaw guys, company na siya sa mga shoes guys. Mura siya kanang kuan na god. Sketcher na kuan sapatos. 팔. 아유 진짜. Murag stock ra gud na siya sa kuan guys, sapatosan. Kana siya. 괜찮죠. Tanaw silang ay humay guys, nagbusog na. Ngani ngani forma. Forma. 찡찡댈 거고 찡찡. Sige guys, bye. See you next time. Bye aga. Bye. Sonia. Bye, heba.